Guys, atong tagaan o reaksyon ang comment sa atong higala. Ang higala igsuon sa pagtudo nay nag-comments diri sa atong video o tagaan nato siya og reaksyon no sa iyahang comments matud pa ni Ernesto Bindisio matud pa niya Baptist Pastor the Man of God matud pa niya naa ako pangutana. Ang pundok ba ni Manny Pacquiao, okay ba yun? Okay ba yun? Matud pa niya. Okay, so ang akong ikatubag, dili siya Baptist. Dili siya Baptist. I think Pentecostal siya. Nakabig siya dito sa Pentecostal. O kibaluan na to ang Pentecostal, mga reformers ni sila, mga grupo sila nga nag-aklas, nagrebilde sa Katoliko. So kung imong tan-awon, gikan ra gyapon siya sa Katoliko. O kung imong tan-awon diha ang dire kini atong makita diha nga ang Baptist dili siya gikan sa Katoliko. So dili makonsider nga Protestante ang Baptist. So, ang pangutana nimo, okay ba ang grupo ni Pacquiao o pundok ni Pacquiao? So, akong ikasulti nimo, Protestante siya, dili siya Baptist. Kay tanan nga nanggawa sa Katoliko, Baptist, Protestante, Baptist ramay wala na apil diha. O tanawa ganin tanawa ning akong kuan diri kining akong butang di sa tubangan. Baptist can never belong to the Catholic. So munay kalainan sa Baptist sa uban nga mga sikta. Muna nga mingong baka nga Baptist Pastor the Man of God na ako pangutana ang pundok ba ni Manny Pacquiao okay ba yun? Akong giingon nimo nga maayo tingali na siya kay nagamit ang pagbabible pero membro siya sa mga reformers. Dili gid siya maoy gitagaan sa Biblia. We know nga ang Bible exclusive ni nga gihatag sa Ginoo didto sa mga apostol o ang mga apostol mo ay nagsulat hangtod nga gipasa ni sa mga Anabaptist. So lahi gid tong igo orang nakabasa og katong gitagaan. So ang baptismo ay gitagaan sa Biblia. Kini sila si Constantino nanguha ra sila Biblia gikan sa gitagaan. So ang baptismo ay gitagaan sa Biblia unya kining Katoliko nanguha ra na sila Bible gikan sa gitagaan sa Biblia. Unya giangko nila nga sila then pag abot diha nagkagubot ilang grupo mao na nang naay dako nga reformation o kasamok siyang pundok mo nang midaggan ni multiply ang relihiyong Katoliko. Pero Baptist dili sa include sa Katoliko. Never ginang mahitabo kay lagi si Kristo mangyud mao mangyoy founder o kanang builder sa simbahan nga siya mangyud ang nagtukod sa Baptist. Wa may lain, di man Katolik diha kay didto man siya didto kita manukad guys sa pagbautismo ni Kristo. Ang nagbautismo ni Kristo Baptist ug ang iya pong mga member iyahang mga apostol automatic sabtong mabaptist dili punto kay ang leader nagpabautismo ni John the Baptist na nahimong Katoliko ang mga apostol bakak na. So ang pangutana diri maayo ba? So siguro basin maayo pero kung mag-isgot og dili siya membro sa simbahang gitukod ni Kristo. Membro gihapon siya sa Katoliko, membro siya sa mga reformers. Okay muna nga ang kaluwasan nila mawala. Okay, muna ako ang reaction guys sa atong nag-comments.